Amen. A blessed morning and victorious morning sa tanan. Grabe mo pa dyan pagmata na to. And thank you, Lord, for another day. And for today's verse, makita siya sa Panultihon, chapter 8, verse 17. Ingon ang pulong sa Ginoo. Gihigugma ko ang nahigugma kanako, ang nangita kanako, makakaplag kanako. Amen. So ingon siya, gihigugma ko ang higugma kanako. Grabe, amen. Kabalo ba kaigsoon nga grabe mo balos og higugma ang Ginoo kanimo. Kung higugmaon nimo siya, amen. Labaw pa sa gugma sa imong iya, sa imong bana, kinsa pa man imong igsuon, imong pamilya. Labaw pa ang gugma sa Ginoo. No, amen. So ingon pa siya nga, ang nangita kanako, makakaplag kanako, amen. If you seek Him, you will find Him. So, grabe no? Example lang ha. Pag nanginahanglan ka og tabang, syempre mangita ba ka sa katawo, ay pwenta na to siya, kaya nanginahanglan og tabang. Say makatabang, say dili. But ingon ang pulo rin, ang nangita kanako, makakaplag kanako. So kung pangitaon nimo siya, labaw pa ang ihatag niya kanimo. Labaw pa ang gugma nga imo mabatunan, no? Amen. Grabe mo higugma ang Ginoo igsoon. Sometimes no makahilak ta sa gugma sa Ginoo nga, Lord, dili man ta ko takos higugmaon, dili man ta ko angayan ni higugmaon, dili man ta ko angayan, amen, tungod sa itong mga sala. Pero grabe ang gugma sa Ginoo igsoon. And kung kabalo ang Ginoo, kay kabalo man din ang Ginoo sa imong tinguha, sulod sa imong kasing-kasing, sulod sa imong salabutan, kabalo ang Ginoo na. So kung nasayad ang Ginoo nga gigugma jud nimo siya pag-ayo, amen, hallelujah. Mopol ka sa verse 21. Ingon siya, gihimo na akong dato ang higugma kanako, amen, hallelujah. O gipuno ko sa mga bahandi ang ilang panimalay, amen. So kung nasayod ang Ginoo nga naghihigugma jud nimo siya pag-ayo, wala gisunod nimo ang iyang kabubuton, amen. So mo fall ka dinhi sa verse 21, gihimo na kung dato ang higugma kanako. So amen. Labaw sa tanan igsoon, I encourage you nga higugma agayod ang Ginoo. Labaw sa tanan mga butang aning kalibutan. Yes, mabisi ta. Nay mga tawo nga mabisi tungod kay, of course, nanginabuhi, but higugma agayod ang Ginoo. Ayaw agayod kalimti ang Ginoo. Tinguha agayod ang presensya sa Ginoo. Amen. So, maara to siya, and to God be the glory. Shalom. God bless. God bless. Take care.